Nasinating grabing paghuot sa trapiko sa mga dagkong daan sa dakbayan sa Talisay kagahapon sa buntag, gipangitaan na og paagi sa Talisay City LGU nga di na masubli pa. Ang report ni Femery Dumabo. Of course, mga tagpasaylo sa mga katawhan. Of course, daghan kay mga factors, not only the LGU, but the LGU must take accountability. Nangayo og pasaylo si Talisay City Mayor Samsam Gulya sa mga motorista nga natanggong sa trapiko sud sa pipila ka oras gahapon. Sa kuha sa monitoring sa CCTV sa Talisay City Command Center, nagsugod ang paghuot sa trapiko sa Cebu South Coastal Road alas 7 sa buntag. Humanusab nga alas 5 pa lang sa buntag, nagsugod na ang pagbaha sa Maydan and Bacalso sa habig sa Barangay Linaw. Nagbaha na usab sa Bulacau, Tabunok ug sa Lagtang. Gani alas 6 pa lang sa buntag ang mga gagmayng sakyanan nga padung-unta sa dakbayan sa Sugbo dili na makalahos pag-agi sa Dan and Bacalso. Ug halos tanan miusab sa ilang rota ngadto na agi sa SRP. Milungtad hangtod sa alas 11 sa buntag ang paghuot sa trapiko sa Cebu South Coastal Road area. Pasado alas 9 sa buntag gibuksan na sa City Toda ang zipper lane diin ang pa-northbound nga mga sakyanan gipaagi na sa inner lane nga pa-southbound unta. O duha ka lane lang ang gigamit pa southbound. Nasuta nga lakip sa nakatampo sa kahuot sa trapiko ang pagtrabaho sa DPWH sa Dan at tubangan sa Talisay City Fishport nga wala nagpahibaw og nakig-alayon sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay. Nakigtagbo kagahapon si Gulya sa District Engineer sa DPWH aron ipadangat ang reklamo. Of course, nakakontribute yun ang baha. But ang dako kay na traffic, especially sa SRP side na 14 taasa, nakadako kay contribution or ang main contribution katug yung dan na wala giayo sa DPWH. Ilang gi-scrape ang dan, and then after nila gi-scrape, naingon sila na ilahang paaspaltuhon Sunday night and wala na nahitabo. Wala man jud mi mapahibaw ni DPWH nga mao nay ilang project nga buhaton unya wa pod sila mo konsulta diri sa tong opisina. Og kanus-a ang dapat himuon ang proyekto kay og gikonsulta pa mi. Dili jud angayan kay Lunes daghag volume nga sakyanan. Gitun-an karon sa dakbayan ang mga pamaagi aron kalikayan nga mahitabo kini pag-usab. Mudo sa usab ang konseho og resolusyon aron pag-awag sa DPWH nga makiglambigit sa city government sa dili pa sugdan ang mga proyekto. Para gyud nga naagitay mga naabitay comprehensive bitaw nato nga plano ug unsay atong ma-address nato sa problema. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.